naman. Huwag mga minjo na. Tiri, dagitan man, sugot ka. Ako? Oo. Depende. Masama yung... Dagit. Di ba? Hi guys, good morning. Ako na po ni City Reverse. Diyan ka na ng adlaw, June 8, 2022. Amo rong ika 7 pansari ni Limuel. Ika 7 buwan sa akong panghinigog maay. Diyan ako karong adlaw po ko panghatdan. Kuha ko naghang kamot ni Limuel. Ala, ikulbaan ko. Minjit na gitid ko. Mo nang nagpagwapa ko kay panghatdan lagi ko karong adlaw. Dada ko na rin likod kay saba man sila natos bahay. Na-explore kami, nakatapog sila Ate Esther. Sila Mayor na sila dito. Dada ko sa likod nag-vlog. Kulbaan lagi ko. Kay, kuhan ba kanang na, hindi ko makatuo ba nga. Kanang na, makagmenzi na. Kaya sa una lagi, katong mga laki nga mga nauyab na. I-discourage sa kunila kay kuhan ko masakitin. Epilepsy nga na di sila makadawat ang sakit. Karon, naadji laki nga makadawat na ug kanang naiunsak ko. Hala. Gulbuhan ko kay uminjo na ko sunod tuig puhon. Unsa panghatdan na lang ko daan kay mobalik pa mas limol sa Manila. Mong panghatdan ko daan. Kuha nagigang kamot. Kuha nga nagang kamot. Pag katusdas ni agi nga nagpropose si Limuel. Kadto na shock kadto ko dito. Hindi ko katuo nga. Karang nay nga na lagi nga. Na nagpropose na ko kay karang mga proposal nga na. Haram na makita sa TV. Diyan karon na hitabo dis ang kuan kinabuhi. Sa alam nagis pamati nalipay ko. Kuan jud ay Ginoo. Na jud ay gitadhana jud nato. Bisag sa pating mga naagian. Sa gumay nga na bisag gipasakit na patagdaghan. Moabot ta jud panahon nga kuan nadji laki nga tinutanay nga makadawat na higugma. Ikulbaan ko. Panghatdan ako karon hala. Tadtuod na ron sila. Kulba may hike. Meanwhile, Alap ko ramin sila ka floor. Ay, doon! Uy, imagine nun! Basig na pauna-unag kuling slipper itong. Wapa. Wapa day? Wapa lagi kay hadlok. Look! Wapa lagi. Maminja na siya ka-reverse. Kuhan, imagine na nang maminja na ka-reverse. Niya ngay mapukulimbol. Kay, ganahan mo ko. Kay kuhan, kanang naay. Makatawa kong limbol ba? Kaya natos katipunan. Nalipay nun mo sa ingat ko siya. Nalipay ko. Isa pa na. This is dalainan ba? Pag-abot sa tos katipunan. Mara pa sa tagal katipunan. May uban nga. Magkapukaka. Kay mahuwaw. Ang siya. Grabe. Iti reverse. Grabe yung siya. Ano ka na-itek mo ko? Laging ginas reverse. Ayaw ka ko. Pasag din na. Madyo na ingana ng tao. Kaya nailahan na. Parang batasaw na. Tabok-tabok. Limbaro. Pag magminjo. Buwas. Kinabuan. Kani sakto dyan. Ingko ka na. Mani sakto. Ingan po inom. Inom po siya. Ingan po ito. Bilyard siya. Ako yung pusta-pusta. Imusa. Ingan po siya. Nakainom na. Te. Ako lugas eh. Ako lugas. Lingko. Ito ang pagkagabi na tayo. Ako hugas din, ako hugas kayo. Dami na ako hugas. Ako hugas din, hugas. Ayaw sa. Ayaw sa. Di mo hugas si Kuting. Gawas, kapalay mo ako. Tumanda to. Huwas din ako hugas. Kay, Wala na Traditional ba dyan sa una? Wala Kung may mag- katahigda. Wala ka mga girls naghugas kay dito naman lamesa. Hanggang ko na high blood ko. nagsitire dito, kimod-kimod na. Balhin na to si Wala na halala. Diyan, barong Sige, lipod. wala mo, kauwi mo ganun mo lang. Rama, wasan ba? Halala ka breakfast bag. Diyan, kinamutan pa dyan. Kaya mga tao rito nagbilyard na hadlog. Ay, may tirador. May tirador. Masungon ko nun ini. Palay ko na ang manghod. Sas, pagdaw. Pagkain na luspad man.
Daghan ka sa tao, hindi pusta. Kairihan na. Les pad bitaw kay mahadlok di mahadlok jud na kana magaling manggunawa diha nga mahadlok magani. Mana ni? Ala, woohoo! Ini mana ni ako na may kulbaan dang. Udang. Action mo ko ka kulbaan doon. Hawda panda. Awapan. Oh, itu. Pag sa kunudahan ni. Hani itu sa. Nakaw. Nah, kay mau na gasap ni, muna ni. Absent naman kang Ariana, sir. Hala lagi. Dalian kay. Maju pas Aliana kay lamig dress. Wah, ako nagkamot titit na tiri. Wah, kamot. Sunod adlaw dang hansa na may kuangan dang. Tulog na po. Kulok. Hala na lagi. Nakaw ko sa to. Mas limuil, bakbak, mas limuil. Hawda yan na. Bakbak lagi. Saliputan, kaya tangkuan lagi sa pag-entrance. Arawa, bakbak lagi na ron. Oh, wala host na, may tago man. Tong tatay. Kapag tatay ng one pero tutan, ngabong. Ano di malatos? Balik ba? Pagawasan sa garuti. Garote. Kasi balik man na, otro magkaganang natin. Balik man di kasapag. Di nagkuwas kaldirin in har may dang kaki dang. Ida may pulis. Luyar. Woo! Mana yung mamaray? Ah, mansari day pero nila happy mansari day ninjo. Mana yung mamang tiri dang? Haman dani wa ko na sayod lagi. Urapong mga doon, natay ka. Dar kelingkod. Hamay mamay mo, ka na nakapuwate? Sige, sir. Kato na kayo. Lingkod yan na. Kanadang, dakal di rin dang. Dara. Sige, bang samak. Kaman, tikira. Dadon! Brother. Yoyo. Baca po ng kaldirin, brother. Hinahila si kaldirin, brother. Tuod to. Kira ko. Alicia. Welcome! Dadon. Ayo, hilak man. Ibata saya mo baglim kayo mo magbagat na. Lingkod sa mo, sige wala may kalingkuran kay kita. Malino na gagod. Wala ka talaga niya. Karang para ko bisita. Kumagajod, kajibatasan. Ah, marilis pa dia? Plasi. Ito po sila kasi itong kapos nila. Dajon. Driver. Ito kang ayan na tapos ka. Ito may Dagay isa kalingkuranan tew. Isa kalingkuranan. Guys, ako sa vlogger ron guys. Kaya si Tiri guys na tarantaman bawa nga ba itong nagkarugkar mong tuhod. Kasi tatay gipangita ba kaya sining layas naman kahinul to. Alaga dyan. Nakakatunong. Nas Rosali. Wala mas maninaw ka. Kaya ito siya tatay. Wala mas tatay ko rin layas mo kadang. Naminaw pa rin ko ng drama. Nastiri dang. Ang paboritong drama. O, nastiri na. Tiyo, grabe. Wala na bagkurug-kurug dang. Sili mo ilbagin, luspat man. Agay. Adyo, laki-lakyo. Kaya nga, nakasanayo. Paluma lagi yog. So, na nang ano na inter. Kalba-kalbaan dyan yung mga hatod. Waton sa dyan kuno kitang drama na kay pinali na. Kaya pat dyan ako nutulidang kuhan sa dyan kontras ng ipaminaw best the weights pe. Wat dyan mo na, wat dyan may mo kay mo adik mo dyan na dyan drama. Wat sa isa istorya sa mo na nag mga tigmo. Tigmo sa mo diha. Hala, naamdo sila kaubang pulis. Uyaw ba ni pulis kaya di man pusil kidapan man. Di kay wa pa mas tatay. Pamandi ay bisa istorya sa mo diha. Ha? Kamot titiri. Hala naman ka. Ang karug-karug man dang. Nara, kumukumo naman. Ikaw na ng kamot, gihugasan na ba ng kamot kaya magkuha magkakamot ron? Kuha na magkakamot ni mong limwil. Kamot pa man ay unahon, sunod naman ng ibang partis lawas. Ipawahay man ng iban. Ipawahay pa man ng kuhan, himisong.
na mura ako sa mga karang tao na sa katuloy, isa rin yung anak aslam. Sa mga buwan na yung buwan sa Enero, ikaw rin, hindi ko ako. Kining kasal, bisa ka 20 pagkakasla, kabuwag na sila. Kining kasal, dawat kasal sa Kristo para na pwede sa Kristo. May plano ko, basta kay alapasin sa natin sa karong tuiga. Sunod rin lagi. Kuan mga Karon kayo. Karon yung ano nga, John, yapon, karon yapon buwan na. Kamu, Ah. Tuman karon. Likod, basta kay makalapas sa Giniro, Lagi okay ra. namuray bahala. Isang buwan na po ni abot kung nagdi mapiki ba? Hindi ka magkasal buwan. Ha? Mari, namuray bahala. Ayun, basta kay makalapas doon. Diba? Marso na ito ka, Mayo. Lagi sa kasa ng bukila ka buwan. Mayo, pwede Mayo. Hindi siya basta Kaya kung ako papakti nila. Masya lang palabing gasto ba? Kaya Sigos, isa ba yung Leon doon? Sinagod. Hindi ka sumbal, muli tayo mga anta. Jadi mo kumulisod, tawag nga ng pati ka rin doon. Kaya mo hindi na po. Sila pa, sisiyo mo, isang buwan na, ay lang gusto. Gusto. Pero ano yung kapatid? Ay, isa. Hindi rin isa. Kaya mo nagkatrabaho kang basak, basak. Mabayan kang trabaho kang balikan, ay balikan. Naman ko yung lubi na nag-aam din yung tiri, yung problema naman na natin, yung paggawa, tumba na ng kinsi ka po, tubuhin na na. Basta, iklaro naman yung tibuhin doon ng punuan. Ang manita pagka napaday ang trabaho ng Will. Okay lang. Doon pinti balik ko. Kanila. Kani sila, Tama lang siya. Kami sa rin ang kayo na. sige na yan ang bumagod. Dali yan, dali yan. Pagbuwang ni. Sit down, Day. Ibande ka. Bana, alin mo po mga Ano ba? Ano? Yan na. Sit down. Police yung napakatao. Mawala na po. Ha? Oh, lahat sila nagbuwa na sa kamay. Kaya kailangan. Hindi lapas na, Nay. Nakadaytay. Saman. Huwag mga minjo na. Tiri, dagiton man, sugot ka. Ako, Oo. itindi. Masama yung Pagkalagit. Di babot pa sa pagbaga ng kuha. Ang bali mo dan eh. Dado ni Dag. Asa dado ni mo. Sugot ka. itindi ni Tiri. Di ba kung dapat? Ako yung tagay. Tiri. Bisa, ningawan ko diri. Sige na lang. Tingnan mo tayo mga bisaan ka. Wala ko nila, Tay. Ikaw? Isip mga ito. Naranig mo pa na. Awag na tayo. Awag na Manila pa sa kabuan. Tanda ro. Ka na. Ka na. Ha? Ihatod na po eh. Gasto na. Hindi, dari makadaling mo yung makapagtubarog lang. Wali nga na. Dalang barog mo to. Dali, ramaling na. May piso tayo. Napamasahe sa plano. Gusto kayo ganit ko. Hindi na sabo. Kamu rin sabon ko yun. Ano naman dahil as Africa, Amerika, yung nagkakadyo ng kadyo. Yung namin magkadyo. Nabalang tindahan. Bisa kinasal pa mo. Buwan mo lang nilay. Mabulag mo yapon. Laro. Ay, wag. Uy, asal. Lang, nistoryahan kay Mark. May luon. Kan magkakadang ang kagati. Saan magkadang na nauna magko? Agi mo nilakangan mo, tagdya ka. Adi naman na uso. Paluma lagi. Paluma ka. Dugay ka ng uyab. Tagan mo yan. Ano ba kasabutan kayo magmuna na ta?
Eh, sa Fran! Ilang, anja, di ba? Ay, sana po gali ang ilang tao na sa nigil ng baka na sa Manila or... Nay, pangutan na kong pati. Diba, jawab ka lang na yung mga hatod na siya. Kasal na asa, mga ilang kasal, dalhon. Manila or... Sabot na po kung mugutro. Basta yung mga tao sa kunawan. Kunawan ba? Sinta nga, nga ba? Ha? Ay, si tatay, may... Tire, sila ka duha kung sabot. Kasi lang kasal, hen. Bisag duha lang yung kaputahe, tir. Ang sa kababot, puro sinugba. Ang sa kababot, puro sinabaw. Gusto ko na siya. Yan yung makas. Lulong sinabaw. Aba, sige mo na ito, nagminahalay mo kamo. Ano na na yung mga minahalay ha? Ah! Kan lagi yang nalai. Tinutulay. Wala naman ka na lang, tere. Pagtarong ka sa inyo ha. Pagkabajik, siya. Na, mingawan na lagi ko no? Mingawan ako no, dahil na ko no tig-perme. Imagine na lang, nilingwil lang, ganawa na yung ipon. Hindi ko papabagyapon ka. Imagine na. Kanang upaw na na. Sinaw nagagtandar nga na nadangas nga. Huwag magyapon. Manila. Atong pag anhidin primero ba? Diyan lang, bidaan na na ni Muli. Huwi lang na po na gani, kami na po dali na naman permisyon. Parehang na sila manghilak. Oo gani, kami dali kayo problema man yung magiring na natin sa amang. Balita, balita naman ang tindi. Kaya ang Lipa. Kindi. Bibili na naman na, isa kataro nga, lipa ko, kinilim, kaya rin may ilingaw. Ano ka mo? Pwede na kayo ka lang. Igait. Ano sa rin kabalik, Lem? Pero pwede? Wala na, kasi mahilak-hilak na ng baji. Kung ba ano, pag-abot, pag-kumsi, wala na. Bagay na ka doon. Alaga dyan, tibayan nyo ang inyong pagmamahal dahil kayo ay magkahiwalay, baka mainlap sa iba. Hindi ko kayo pinapa-overthink. Posibilidad yan, hala kayo, ingatan nyo ang inyong mga puso. Tsa! Karami, tagalog. Ah, doon kayo naman ko single. Ha? Kailan na gato, uyab man. Nana doon ko. Uyab di dyan trabaho. Uyab di mo manok. Manok. Pasok na ba? Trabaho. uyab. Wala. Uyab. Ano na sila nito? Mga nalagi na, mga gabrihan. Ibangin mo na. Ito mo. Ay, madyo na mo ay naman kayo. Hindi mo dyan po. Mansari Dairo nila, happy Mansari pod. Ready naman day. Ang daliaran no. Kapito, hato na dun. Ay, kung mga oras dun. May pasana all na mga jud. Sana all game cook mag 7 months. Hato na dun. Dahil sa dahil ni Dam. Le, mo na kayo 18 na nila. Mo kapriyan eh. Uy mo 18. Tahik pa ni. Uy! Madyong pagka... Isayo! Hamle na. Uy! Madyong pagka... Iskalipsi. Kana, may lami. Agsabaw nagkabitsi. Kila jo. Ay sabaw. Di man ako lang. Tirisita mo na lang. Tirisita! Isabong! Isa sumabong. Gisabong. Tirisita! Tirisita! Burato! Sumabong! Sa ganahan. Dapat Lem! Mangitag lain Lem kasi ako di mo barang ni mo Lem. Karate. Bantay ka lang kaya nalipay na rin sa kulit na mahalo na na stire. Dugay man ka ukab. Badbad. Lukay! Kadyo ko nag-antos na nagtire yung sig. Ang hinawa mag-sig. Ikit-ikit mo doon. Ikaw na may mag-antos. Mayroon na na po naliwin. Patapos ko na. Yun no? Pila ka tuwing doon sa hinilak na dahil si Sangka maliwan. Ikaw na may mag-antos Lem. Hana lang galit si Unang. Hana lang hatang nilinda ngay. Kapoy na po si Mundi. Inarti. Isyo na na si mong bug. Ano na Lem? Dikita na Lem. Away di ko mag-asal na Lem. Dikita. Ato karon. Ha? Ay huti. Ako, bitaw yun! Hindi ko na yun! Duha mo yung katiisan! Ito ka na kayo daw, katiisan na ganyan katiyan! Humot lagi tumurag mo ang favorite. Madam. Ay, lagi dan ko pa. Hindi, di mo ko makabre! Agkani, adyo mazumi, hindi kayo masagan ka house bring! Magaling! Lem, nalim! Naam, numbag naman.
Nagawas lagi dah mga kandiis to. Mo man ni, mo man si Hagi. Sama mo na kakantiis no. Happy Matsari, my love. Lola, wow, walang ni ay kanihan. Kanihani man ni dang pa man ni na ukbe. Aki man na ba tapos tiro yung tawag sa imo na? Galing ba sa imo nabog na sa pag-usapot mag-hydrate na ba sa imo badan sa lobe. Galing ba sa imo maujud aso na bali sa lobe. Kada si Jaskuan. Iskabetsi. Katambak. Grabe yung iba talaga yung happiness ngayon. Iba talaga. Iba ka siya lahat? Iba talaga pag nagkaangkin. Linangkin, Nangkin kamay. Eh, kulba ka to. Kulba to. Palagi nakasmile naman yun. Abi kaning katikang kang muratos cottage kay. Sa ta picture. Wala na yung Michael Jackson, yun na yun ah. Ilan ko cottage. Grabe. Sigod ko na. Vibrant na dahil sagod. Ay sumpay mo nga wala. Limboy ra. Katay mo yung kumain sa gagi para sa mino. Ako sa tatay. Limisita. Karon, tara. Limisita. Bi sumabong panganay nga anak may tiri o Uglaki. Uglaki limisito. Limisito. Kapit malimon dito. Sige na. Yan na, what? Sa ako pa na sumal ko tabang-tabang na ite. Magkakaroon ako na. Kapanan na lang. Hindi, may buhay naman Ay, ito. pero kanak-kanak na na. Ito katawan-tawan ina lagad ng panghakdan na. Dan. Grabe na no? Ano wala gigawas ng sa ako yung panghakdan? Ha? Nagwa ng jong hangong plato? Ano nagawas ng mulag ng plato? Dahil may tiro na ito. Mga mighty. Nakaharap mo din yung mga plato na. Mga nagawas. Ito ako yung panghakdan. Ito pwede. Ano ka? Puro mighty. Ano ko nakandam mo eh. Wow. Isip na nga nagulong ka pwede. Kutang na ba yung bursa? Sa niro lim, ikaw na nagpusuniro na ka. Yes. Hindi ka tumaman, boss. Asa may mga dito sa mga kabi? Di ba pa? Oo, kuya. Isin, ngambang na. Tarang humuta si na ya. Tarang humuta. Kapag mga Humba ni? Pag electric pantew. Oh, dari. Sige. Paliw ko na ko lang o kuha electric one. Tama may mga likuran na dagan. May prana, eh. Uy, kaya na. Kaya boss? Sige, ang puta. Wala ko gabo sa oo. Among langit na nagdalag din nga amahan, daghang salamat Ginoo sa ato karon yung gihatag kanamo nga kami nagkaiusa kan Lord para magsabot Lord sa umaabot nga kasan ni Tereg ni Limon Lord panalangin ni ilahang kinabuhi Ginoo sa mga pagkain karon Lord nga ilang kita panalangin kini nga magahatag og kabastos o nahiusab sa among mga panglawas o pati ang mga tao karon Lord nga nag-ari diri tagay sila o panalangin sa ilang kinabuhi kini kana nang giampo kita sila matan in Jesus name I pray amen. Amen! Pero gusto mo manghunaw, pwede na ko. Meanwhile. Human ka sa dog sabot-sabot. Wala, kulba eh. Unsa, sa may mong gibati nga nakapanghatod na ka. Alipay. Kay kamay na kuwang kasal na. Patiun sa panghatdan. Di masabot. Nalipay unsa. Karang uwaw sa ginikanan. Basta di masabot, Ngana mo guna. Pero karon okay na. Karang nay binta-binta na. Kay karang nay kasal na may hanahanaon, sunod tuig puhon. Sunod tuig puhon pa may magpakasal guys kay di man pwede karong tuig kay masukob lagi. Mong sunod tuig pa 2023. Sunod tuig may magpakasal ingaron pud nga buwan June. Hapit na ka maaho ah. Ha? Kamay na ka. Hapit na ka maaho ah. Tsa, garaon. Kamay na. Dugay pagali. Labdan pagali sa katuig. Jabaro to guys. Salamat tayo po sa kuan. Boss ni Limol si Boss Arvin Masibay. Salamat ka do boss. Boss, salamat. Kay
Yung mag-suportahan si Lemuel. Adi ko, salamat kay napay kasal. Salamat sa imong pagsuporta ni Lemuel, boss. Sa grabe. Og ka tiroda. Salamat po sa mama ni boss. May nagluto. Nga may Tabangan ko. nagluto. Salamat tayo po ni Ate Misha ho ba kay mao kuno pinagtabang og pangluto. Sa gidada re ganiha hanza. Salamat sa Masibay family. At ang na po din sa amang vlog og mapuhon. Kay basta manglaag mi. Kay sorry po pa sa kay hapit na ni sa mabalik sunod semana na. Ini na 20. ini na naka June 20 sa mingaw-mingaw na pagkudani. Wala na, kontahon. Para sa kasal ng puhon. Magtagong palagi sa Manila. Trabaho. Jamaro to guys. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagmahal. Bye.